Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, niya nata sa ikakatlo ag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Usa na lang ka Domingo matapos na ang atong tuig liturhiko. Christ the King Sunday na sa sunod tuig. Nga mao ang katapusang Domingo sa atong 2021 nga liturhiya. Musod na sad ang 2022. Muna ang atong mga pagbasa karon naghisgot og katapusan. Kay kamong tanan apil na sad ko mga tapusonon. Samtang wapata matapos atong iampo sa Ginoo nga matapos na unta kining atong pag-antos sa pandemic, matapos na unta ang atong pag-antos aning kagubot, labi na gid dinhi sa atong nasod nga magkahiusa unta ang atong mga leaders, labi na mga political leaders, niya atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga unta tagaag katapusan ang ilang mga problema ug ilisan sa mga grasya nga makalipay nila. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. Wamahan sa tanang kaayo himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang anghel nga nagsulob og lino miingon, unya ni adtong panahona, mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe, nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya mo abot ang usa ka panahon, nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad, wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan, kansangalan gilista sa basahon sa Dios, maluwas gikan niini, ug daghan sa mga nangamatay, ug atuan na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan, ug kadtong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong, mudanag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, Ikaw ang nagbahin ako, ug akong kupa. Ikaw ang naglig-on sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kuna na siya sa akong tuo, dili gayud ako mahingawa. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, o ang akong kalag nagmaya. Ang ako sab nga lawas, buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako dito sa kahiladman. Nimo tugot ka ang imong alagad madunot. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Tultulan mo ako sa gianan sa kinabuhi.
sa kabuhong sa kalipay uban kanimo ang mga kabulahanan diha sa imong tuo hangtod sa kahangturan. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang matag pari nga Hudeo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala, usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod nga iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom ug himaya ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igira. Inig panghumok na sa mga sanga niini og mangudlot na kini inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang pagkaagi, inig kakita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na sa paghitabo, masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tao. Timan kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayod mapakyas. Apan walay nasayod kanusa moabot kadtong adlawa o taknaa, bisan gani ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak
ang amahan lamang maoy nasayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong mga pagbasa karon naghisgot gyud og katapusan. Giklaro ni Kristo pagsulti nga matapos gidi ay ang tanan, apil na ning adlaw, ang buwan, ang mga bituon, labaw na gining na naglingkod karon, mga tapusonon. So lingian ang imong tupad, honghonge ing na matapos ra ka. Ing na, sige na. Ing na matapos ra gyud ka. Sige na, lingian ang tupad. Saman, andam na mong matapos. Sa unang pagbasa, nindot kaayo ang gibutang o gipakita sa anghel ngadto ni propeta Daniel ug mao sad ni ang gisulti sa mga apostoles tungod sa gisulti sad ni Kristo. Unsa may giingon didto? Inig kamatay na kunos tanan, naa kunoy mabanhaw aron dados langit, naa say mabanhaw aron dadon sa kaulawan nga way katapusan. Unsa man ning kaulawan nga way katapusan? Mao ni ang say gisulting Kristo ani, mao ni ang impyerno. Nya kana sang mabanhaw sa kinabuhing way katapusan or sa kalipayng way katapusan, mao na ang gitawag og langit. So kitang tanan dinhi sa kalibutan matapos, pero ang nakalahi kay duna di ay sunod, na ay pagkabanhaw. Kaning atong kinabuhi dili matapos, hukman. Matud pa ni Kristo, tigumo nako ang tanang katawhan og hukman. Kamoron, mga tapusono naman mo, tap-tap mamos nyo mga naong, inig kabanhaw ninyo, asa ka padong, adto sa kaulawan nga way katapusan o sa langit nga way kalipay nga way katapusan. Kinsa dinhi ang siguro na nga malangit? Isang kamot. Awa. Kinsa dinhi ang siguro na gyud nga maimpyerno? Asa kamot. Kanang tanan nga way siguro pulos na padong sa impyerno. Wa may siguro. Nganuan? Kay ang yawa nga maoy prinsipis impyerno nga nias kalibutan mangingilad. Gitawag na siya Prince of Lies. Mangingilad. Unya kung ikaw wa kay siguro asa ka padong, dali kay kang mailad. Para ko na nang muanhis ato din eh. Mingon, asa man ni San Vicente? Nya tuwa siya dito dapit sa may sana yung eskwelahan dia? San Roque? Katong dito bas unahan ba? Katong Montessori ba? Katong dito bas highway ba? San Roque. Oh, San Roque. Nya moingon ka dito. Ang imong mapangutanan ang mangingilad. Ingon, asa man ning San Vicente kay moadto ko? Kay mohatag kog slot, pila man ka slot imo dayang ihatag ma'am. Mga 50 ra gud ka slot akong ihatag. Sa ato pa gadakag 50,000. Sa adi ri ma'am, ako'y bahala mo. Sakay diri. Ihatod ti ka dito. Mosakay ka dili. Mosakay ka kay ang imong gusto mo ari mo wa man ka kay siguro. Yeah, ditso dahil siya dagan nga to, straight. Ana, layo-layo man gud ni ma'am. Nya liko di ka nga to may bahak. Nga suoten nga to lataban ngadto babaw sa hasang sa Vicente layo kay ni mamoy to nga to abot dito unahan to bungtod padung na tabla mingaw kayo tuliso na ka dito wow na patay ka pero nahibao ka din dong pasakya ko dong adto ko San Vicente iniglahos pala eskina oy hunong sa di ba kato mang eskinaha mo toy padung San Vicente ana
Pananglitan ron, bana ka. Nya moingon dayon ka, may mang igakos og babay. Nya na dayon mo ingon nimo, gaksak ko. Isa time sa ha, murag di man ka nako asawa, diha ka. Adto ra ko sa akong asawa mo gakos. Kay kahibawon ka kinsa imong asawa. Nya wa ka kasiguro kinsa imong asawa. Ang sa hitabo, patuyang kag panggakos oy. Kutob sa mo offer, labi nag ligon-ligon kan pa, hugot-hugot pag-angay. Sus. Gakos dayon ka, wa makakahibaw na kay asawa. Ang panalitan sa wa ko kahibaw, pari ba ko o dili? Unsa man ko, pari o litaw? Mga yawa mo. Inyo jud kong libogon, pari ko oy. Di ko ulitaw. Kamo no, inyo kong ingnon ulitaw. Ganahan ra ba sa kuanan? ay akong ilad-ilaran ninyo na unsa mga yawa mong dagko. Mao na usahay kay wa man tay siguro dali kay tan maimpierno. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, si Kristo pag-anhin niya sa kalibutan, siguro siya kaayog unsay iyang misyon. Unsa may iyang misyon? Ang pagluwas. Usa siya kapari nga muluwas sa katawhan once and for all. O kahibaw kay siya nga ang kasakit, ang pag-antos o ang pagpakamatay sa cross maoy iyang paagi sa pagluwas. Kahibaw kay siya ana. Mautong pag-ingon ni Peter ba? Di ba padong na sila sa Jerusalem? Inya ingos Kristo, igabot ron ako didto. Ila dayon kong itugyan ngadtos mga pangulos, mga tao, mga pari, nya ila kong patyon, ilansang ko nila sa cross. Apan ay mo kahadlok, ikatulo ka adlaw, mabanhaw ra ko. Si Pedro nga nakahuna-huna nga patyon ang iyang giila nga iyang pangulo, giguroy niya si Jesus ngadtos daplin. Ingon siya, Lord, di ko gustong mamatay ka. Ana, unsay gisulti ni Jesus? Ilingi niya si Pedro, yun siya, pahawa Satanas, babag ka sa akong dalan. Ano ba? Babag ka sa akong dalan. Niyag na mag-text-text ron ako, magwapa kayo. Father, di ko gustong malunli ka. I'm just here for you. Ako din tiksan, pahawa Satanas. Babag ka sa akong dalan. Asam ni kapadong adtos madre. Ay kog babag-babagi kay adto kos madre kay magbisa na miron ang madre mao'y mo serve. Ana na siya. Ang sam sa din yung unahuna de. Kamo diha. Kahibaw mo unsay makapaimpierno. Kahibaw sa mo unsay makapalangit. Kahibaw man na wa. Tanawa. Si Kristo ang iyang kasakit o kamatayon maoy nakaluwas. Ang paglikay ni Judas sa kasakit maoy nakatiwas sa iyang kinabuhi. So naatay mga buhat nga makaluwas, nasa tay mga buhat nga makaimpas. Kaning inyong pagsimba unsa man makaluwas, makaimpas. Mayo. Iguli ninyo mga saba mo sa inyong anak dito. Unsa man na? Makaluwas, makaimpas. Impas. Kanang muhog mo sa kolekta, makaluwas, makaimpas. Makaluwas. Ug di mo muhog sa kolekta, makaunsa man na? Kaimpas. Impas. Kanang mo palit mo og slots, makaluwas, makaimpas. Makaluwas. Unsay makalumpas? Makaluwas. Makaluwas na, kaluwas. Kanang di mo palit og slot, unsa man na? Makaimpas. Ambot lang. Natulong ang atong halin sa atong gipamaligya rong bag-ong slot para sa atong once and for all project. Gitawag nato ni DOPS SBF MM. DOPS SBF MM. Usa ka semana na natong pamaligya, gamay kay halin. Sa ato pa daghan ang maimpas ron ani. Gamay paghalin oy.
537. Sugod atong Domingo. 537 pay halin. 537 slots ba? Pakpak. Niya, may tag makaabot pa ko sa akong birthday nga madako-dako ang halin. Oh, mag-birthday man ko rong 24. Sa inyong paminaw, makaabot ka nig 24,000 slots ang mahalin karong November 24. Makaabot dili. Hoy, panubag mo eh. Maabot og mamalit. og mamalit mong tanan, abot niyo eh. 24,000 slots karong inig ka 24 sa November. Sige, atong suwayan. Kaya? Napo kadlaw? Kaya dili? Kaya, oy. Kausara na paliton. Bitaw, namalandong ko sa akong buhaton sa akong birthday para makaluwas, dili makaimpas. Ambot, unsa ni nga challenge sa Ginoo basig maluwas tingali tani. Manghatag ra kuno ko og rice ngadtos mga kabos natong parokyano. Kana bang tag 5 kilo rice kanang naanda nato bang? Inaanaa pag celebrate, ayaw na paghikay-hikay, gawas og naay mo sponsor. Og naay mo sponsor paghikay, og wa gani mo sponsor, ayaw na lang. Nya kanang imong natigom dias kolekta, ihatag na ngadtos mga kabos. Nako tagpila man sad ka kay kita anaanda nato diri 25 ka kabos nga pamilya kada kapilya. Nya og magpista ta atong himuong 50 ka kaning ka pamilya ang atong tagaan kada kapilya. Karon kuno 58 kuno ka kapilya, 58 ka pamilya kada pamilya. Kaya na? Nganong tutok raman mo? Mao nay akong challenge. Makahatag kog 58 ka sanang ana pack anang 5 kilogram pack rice sa kada kapilya. Naatay 34 ka kapilya nya dinhi sa sentro equivalent sa ni siya og mga 3 ka kapilya ang iyang mga tao dinhi nga atong hataganan. So mahog nig 37 ka 58. Pilam na tanan? 58 times 37. Di mo kay baw? Kanala niya na. Nauna. Pila? 2,100 at 300. Basta mauna. So, nganong ako man yung gihisgutan? Kana bitang maghuna-huna ta nga mapuslanon ang atong pag-celebrate. Kay usahay god, nag-celebrate ta para sa atong kaugalingon. Ang atong gibuhat para sa atong kaugalingon. Ang atong katagbawan para sa kaugalingon. Dili para sa uban. Di na makaluwas basta para na sa imong kaugalingon. Labi na gyud hasta ang kabtangan sa uban imo pag yung ilogon para sa imong kaugalingon. Muna nindot kana untang ang tugkaran sa uban imong nindoton tungod kay gusto nimo nga sila maarang-arang. Di atong gawas gisugda na nagspalto. Ang nagspalto ana unsa man na makaluwas o maimpas? O may nagkumplituho na ang atong spalto. Okay, buutan na sila. Ilan ang gispalto? Ana, manyag mo sige mo palit og slot. Adili ra na maspalto di ay masiminto na gyud na siya. Di ba? Pero naagi uban nga hunahon kwarta ra gyud. Kwarta ba? Wa di ko ako ning kwarta, ako ning kwarta. Ang mga bituon, ang adlaw mohonong na nas pagsidlak. Inighunong sa adlaw pagsidlak unsay kapuslanan anang imong kwarta. Ang mga planeta mutipas sa ilang naandang agianan, magkapaking na ning planeta hasta ang earth magkabanggaay na sila, mapulpog na ang tanan unsay kapuslanan anang imong koral o kanang imong yuta o balay. Di ba? Usa na lang yun ang mapuslanon ang imong pagbansay sa kinabuhi
nga gibansay ni Kristo ang imong binuhatan. Mao na lang gid nay mapuslanon ang imong maayong binuhatan. Muna, matud pang Kristo, kung makita ninyo nga manalingsing na ng mga kahoy, padong na ang ting-init. Inigsugod sa kunong hitabo ni ining mga kasamo, kamatay, kagutom, kana mga tilimadon dihas langit, panag-unay ug away, kaning mga pandemya, mga linog, gubat, inigabot kuno ani, mao na nay timaan nga duol na ang katapusan. Naa na ba tay pandemya karon? Naa na naigubat? Naa na nag-unay away? Ang mga pamilya kuno mag-unay away na nanay mga tilimadon sa langit na ay daghan sa ato pa hapit na nya kay hapit naman ang atong buhaton maayong buhat. Ako sad 58 nako kung moabot ko karumpit sa 24 hapit na, di ba? Kana mga 58 karon hapit na. Ako gingimisahan di gabi si Jilin, 36 pa lang. Ako 58, 36 gani humana unsa nakamo diha nga labaw pa mamos na ako gani usahay. So mga tiwasono na kay mo. Onya kay hapit naman mag-double time tag trabaho aron ta malangit. Biyai ang sala, biyai na ng imong personal nga katagbawan. Biyai na ng imong paghatag og kasamok dihas agianan. Ayaw na mog parking anang mga daan nga agianan. Pag-antos og panpan dito sa kilid sa imong balay, dito i-parking ang imong multicab o imong sakyanan. Ayaw na agianan aron ka maluwas. Ang muagi sad maluwas. Kanang inyong mga koral na kilid sa daan, gub-an na iatras na nag mga 1 meter labing gamay. Aron nga maluwas ang agianan. Ikamatay nimo dito, imbis ang langit sirado, iatras nag 1 meter. Si San Pedro ba, iyang gisiradan kani siano ni kuana ni sirado ning langit ani. Pag sirado, oy ana man nya kana agianan diha. Pader pila may atong iagi ani. Private man ni 3 metros lang. Ako himualan ng 5 meters mo na agianan ngadto. Dini atras og 2 metros. Dito sirado na siya no. Sirado nyor gi atras ra bag 2 metros, ablihig 2 metros. So dai ko ngadto. Nindog na tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa katapusan sa panahon, ang Dios magpadala sa iyang mga anghel aron tigumon ang tanang katawhan ug hatagan og hukom. Busa, mga liya kita ngadto sa Dios nga mapaubsanon og moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan magmakanunayon sa pag-andam sa katawhan, sa pagdawat ni Kristo sa iyang pagbalik, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga kadtong mugiya sa mga kanasuran, makadawat sa Dios nong kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga alang ni atong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami.
nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, mabanaw ngadto sa kinabuhing dayon o himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Dios, among amahan ug maluluyon nga Dios, nadawat na namo ang daghang mga grasya. Hatagi kami sa mga grasya nga among gikinahanglan sa kaluwasan, kining among gipangamuyo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagsulod sa langit. Ngato lang buhaton, magsunod lang kita sa mga buhat ug mga pulong nga makaluwas, dili nang mga makaimpas. Pasabot, likayan ang sala. So atong pasalamatan ang mga taong nakahatag og kaluwasan nato aron malampuson ang atong misa. Una, ang atong mga naas gawas, ang atong PIMAGs, ang ato mga barangay tanods, ang ato sang mga frontliners, ang atong usherates, mga PYCC, mga Eucharistic lay ministers, ang atong lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong nag-control sa atong TV monitors o sa atong sound system, ang nag-decorate sa atong mga altars, ng atong Heavenly Joy sponsors karong Dominguha, ang atong naglimpyo nining simbahan sa wala pa nato ni magamita, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga ni-offer karong buntaga, pinanguluhan sa atong
Nag-offer sa bread and wine si Mr. Francisco ug Mrs. Myla Ramirez og family. Ato silang hatagan og masipang pakpak. Salamat kayo. So, moto akong ipahibalo nga na ako'y hataganan nga 58 ka tag 58 ka 5 kilo rice nya 37 ka grupo. Ana, no? O ganahan mong mutabang na kog hatag karong Pizza 24 kamulay sponsor sa kada chapel. Di san mo ka sponsor, hatag na lang mo direng tag 5 kilo rice. Ana, kisa tong mo celebrate nako, kuyog nako sa akong birthday, 5 kilo rice ray akong kinahanglan. Wa na ko magkinahanglanan ng uban. Ug muhatag mo nako og mga in kind, ang pinaka best nga in kind, ang 5 kilo rice kay ako nang ipanghatag sa akong mga parishioners nga pobre. Kamo kay arang-arang tingin mo pagkabutang, ala, tabangi ko ninyo hatag ngadto nila. Kamo sa mga pobre, paghuwat na lang mo. Di bitaw. Tinabangay rata ha. Mora na akong pangayoon. Nya mo sa na akong commitment sa Ginoo para ang akong birthday, basigwa na ko'y 59, 58 na lang kutob. Kaabot sad ni kanay akong mapahandom, no? Pamuhunan para sa langit. Kay matapos naman kita ni. Tiwasuno naman gining atong kinabuhi. Mo nang himon lang tag maayo. Nya sa ato sang mga slots, padayon mo hatag kay nindot kayo nga madali ni natog kahurot kay ang atong mga developments dinhi sa atong simbahan ready na. Ang mga yuta ready na. Ang kuwang na lang slot. Wala na ikuwang. Na ready na Tukorono na to building diri na ang iyang architectural plan for finalization na. Structural na kuwang ato. Dali na kayo. Diya sa dana. Na gikoral na. Ang pagtarong na lang anang ato agianan. Awa na Slot na lang gikuwang. Nyag inyong paspasag hatag. Sunod to igwa na. Barog na ning mga gikinahanglan kay nato mga structures. Usaragi inyong buhaton. DOPS, SBF, MM. Usa lang kada tao sa DOPS, no? Nyag usa ka tawo mo angkon og 5, mas better. Mo angkon og 10, mas better. Di abitay ni ingon ako, Father, 64 akong angkonon. Ngano kang 64 ni siya? Wa sad siya tugan basig 64 na iyang edad. Ana ko, mura ba sa edad ko, halad ko. 64 yang kuno na. Kana pa kanindot. Ako sad kutob sa akong birthday, mo angkon sa kog 58 slots. Palit kog 58. Nakapalit naman ko og 13. Pila na lay kuwang? Pila na lay kuwang? 45. Ako ni ron paspasan aron di pa ako mamatay kapalit kog 58 slots. Sa akong nakulikta sa akong dupa-dupa ba. Adto na ko kwaon. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. idoko ang inyong mga ulog dawatang panalangin sa Dios. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan bisan kung nahisalaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon o kamainiton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.